Maayong hapon mga pinangga kong Sugbuanon o sa tanang Bisaya. Sa mga milabay nga adlaw mga igsoon, nakadungog ta nga ang Carbon Market Freedom Park giabrihan na alang sa atong mga kaigsuonan. Wa lang ko miadto mga igsuon tungod kay siging kauwan unya naglikay ko nga magsakit tungod kay kinirabang sakit ron di mahimo nga di matakdan ang imuhang mga kuyog sa panimalay. So mao ka na mga igsoon, karong hapuna atong adtoon ang Freedom Park. Alright, so ana-ana kita sa Carbon Market Complex. Kani mga igsoon, sakop na kini sa Carbon Market. Makita na to nga ilahan na kining gi tabunan og corrugated sheets, no? Siguro apil na nga i-develop. Alright, Senior Citizens Park mga kaigsuonan kong Sugbuanon o sa tanang mga bisdak. Usa ka na mga igsuon sa kuyog sa Carbon Market Modernization. And then anis pikas mao na kini ang Puso Village, no? Katong makita na to sa drawing mga igsoon, no? Makita na nato diri sa kining porma sa mga steel trusses, kining mga I-beams. Puso Village. Tungod kay dunay night market karon, di makasod, so libot na lang ta mga igsoon. Kini diri mga igsoon, haros kini diri nga i-redevelop. So pohon, nindot na ni pohon, oh, suwaw lang, no? Suwaw. Siguro mga alas 4:30 sa kahaponon
Mao na kini ang primero, no, ang first building nga nahuman, ang interim building. So karong hapon na mga igsoon, ang atog yung katayuan nganhi sa Carbon ang Freedom Park. So atong libuton aron kita gyud nato ang kuan, ang nahuman nga Freedom Park. I don't know kung completely na gyud nga nahuman, but ingon nga open na kuno sa public. So atong tanawon. Maayong hapon mga Sugboanon ug sa tanang Bisaya. Kini si Gawins ug karong hapon na anaa kita sa Freedom Park ani sa Carbon Market, Cebu City. Makita na to mga igsoon, doon ay mga bricks ang iyahang sawg. Pila na po kining gibutangan og mga tanom mga igsoon dito. Kaniadto mga igsoon, mao kini ang buwakan nganhi sa Carbon Market. Apan karon ang buwakan kaniadto Freedom Park mao na kini. So kining Freedom Park mga igsoon, ana kini sa iskina gyud, no, atubangan aning USJR.
malagmit mga igsoon, doon na pa'y ibutangan ni nga tablet.